Ay, loko. Hi, Day. Mag-open tayo ng parcel. Karon po nakaabot kay kang trabaho ang kang. Nakitang ko ini sa lubuanan. Pertahan. As in, yay, gano'n kuha. Daw, murag sugod. Kinabuntag po ang pagano. Tapos, karon po nakauli alas 5 ng hapon. So, ato na, abinin ini ato parcel. In-order ko ini isa na adlang. Dahil kay, nagupa naman ang akong kuanday. Casing ba? Pakita ko sa iyo. Kaya akong casing o dugazers na gano'n siya. Ganahan ko ano kay Kate Speed ni siya. Tapos, magkahuyog-huyog naman ang cellphone. Tapos, may, ano sa maumuday. Sabi lang siya na kuanday ito sa. Ayan. Ano siya, day? Fashion case. Fashion case. Ito yung ba? Tanday, ha? Cannot die. Let's do open it on. Ito sakto na ba din i size kay. So ko na nag-order ko tapos di man dito ko. Ano ko niya tayo? Ding ding ding. Girly sa nang inintay. May pa-style pa kasi sa white rubber is a day. Ano din siya day. Tapos may isa. Chilalang. Kunila so. So let's try. Day. Kani day. Saba. Let's try. Perfect. Diba? Tapos ato butangan ani. So cute.